Tao. Hindi. Butang. Hindi. Pagkaon. Hindi. Hayop. Hindi. Lugar. Hmm. Lugar. Bohol. Hindi. Sud sa Bohol. Wa. Gawa sa Bohol. Hmm. Pilipinas. Hindi. Food. Amerika. Hindi. Kaan. Kanang na ay kahoy nga. Sabi na yun? Pink pink. Char. Agarwood. Kahoy na pink. Japan. Hindi. Ah, Pink ba ng ilang kahoy? Diha, baw, basta kay... Japan. Di. Amerika. Saudi. Di. Nasod ni, nasod. Nasod. Kang gawa sa Pilipinas? Sige. Thailand. Di. Asia. Di. Sa Europe. Di. Sa Asia di Middle East. Di. Sa pandapitan eh. Gawa sa Pilipinas. Thailand. Di. Singapore. Pangan sa nasod. Hmm. Pangan sa nasod. Maldives. Di. Sura po niya eh. Kuan. Asia. Sikat nilang drama. Kung sikat ng Korea. drama. Ay, oh. Korea. Eh.